Okay, mayong gabi kanyang tanan mga kaigsunan og mga kaigalan kini ang programa kini ang mayong balita nga gidumalahan sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist. Kini nga ang mayong balita gidumalahan sa mga higala, Brother John dito, Brother Isao dito, Pastor Joel Tirana. Nining usa ka oras nga tulumanon mga kaigsunan og mga kaigalan ato nga hinugpungan og hiusahan ang pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo nga nagagikan sa balaan nga kasulatan nga magatudlo ug magagiya sa matag usa kanato sa pagkinabuhi ngadto sa kaluwasan. Kini ang mayong balita mga kaigsunan ug mga kaiglan. Dili usa nato karon makauban si Brother Libik Labis tungod kay nining gabi una mao ang pilmero nga gabi sa ilang kini ang Health and Bible Seminar dinhaa sa ilahang dapit no nya mga kaigsunan, mga kisilinganan dinha sa lugar sa Kadawawan, mga kaigsunan ug makiglan gihangyo nga o kun do na may mga higayon, do na may panahon nga bakante tambong og bisita mo nini nga programa kay kini talagsaon lamang nga programa. Ato nga pasalamatan sa day nga ato mga kaigsunan ug makiglan nga nagsunod ug nagsubaybay nini nga tong programa sa kanginan dinha sa isla sa Hilantagan Island, sa Bantayan Island sa Santa Fe, may man sa Kinatarkan Island mga kaigsunan o mga kiglan. Ato nga mga kaigsunan dinhas distrito sa Bugo, distrito sa Danbantayan o sa mga kalakbit nga mga distrito niining parte sa probinsya sa Cebu. Salamat mga kaigsunan o mga kiglan sa makanunayan ninyo nga pagsunod o pagsubaybay niining atong programa sa kanginan. So sa tanan-tanan na lang nga nagsunod o nagsubaybay karon sa ato nga programa retro radio broadcast sa Facebook Live, kamong tanan mga kaigsunan og mga kiglan amo nga kinasing-kasing nga ginapasalamatan og gina-welcome. So dugang nasab nga paghangyo sa inyo ha mga kaigsunan nga ato nga mga sharers sa ato nga mga live viewers nga kung mahimo mga kaigsunan nga naglantaw mangid mo sa ato ron nga live, pwede ba nga inyo nga i-mention ang inyo nga mga FB friends dinha sa ato nga comment section sa ato nga live aron nga ilapod nga notify gawas nga inyo nga i-share ang ato nga live, inyo sab nga i-mention ang inyong mga FB friends dinha sa ato nga comment section aron nga sa din ila sab nga ma-notify ang ato ang live broadcast ni ini nga gabion na unya ang nakanindot pa niya na mga kaigsunan nakahimo ta sa pagparticipate sa buhat sa bulhaton sa pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga katawhan pinaagi sa ato nga pag-mention sa ilha niya sa ato nga comment section o pinaagi sa pag-share sa ato nga live broadcast. Well, alang pas dugang nga mga pagpangumusta o pagbasa pipila ka mga text messages mga kaigsunan sa dili pa ta mo ngadto sa main portion sa atong programa. Ang panahon na akong ihatag ni Brother John dito. Okay, daghang salamat Brother Isao. Mga higala, welcome dinhi sa atong programa. Kini ang maayong balita. Gato nga kining programa sa kini ang maayong balita. Ang host gid ini si Brother Libby. Apan usa ka semana siyang dili nato ikauban sa kahanginan tungod kay duna sila'y crusade busang kami ni Brother Isao karon mao'y mag-uban kang Pastor Joel Tirana unya ni atay duha ka mga ambungan nga mga batan-on nga nahimong bisita sa nato karon si Brother Gilo Canales og si Brother Asis Kochanko. Kinira pod sila mga listener ni sa atong programa sa radyo ug unya giatiman pod ning Isaw ug may hinungdan nga nakapangalagad pod sa Ginoo, no? So karong gabi una welcome mo dinhi sa ato nga programa. Okay, sama sa ato nga naandan unta si Brother Libby mo'y dumala ani kami igo lang mo assess pero lagi si Brother Libby dili nato ikauban sa kahanginan sulod sa usa ka semana magsugod ang ilang crusade karong gabi una Sabados gabi unya
mahuman ang ilahang crusade ngadto na pod sa Biyernes sa gabi. Bali usa ka semana, no? Busa nga dinha gyud sa lugar nga gihimuan nila o ni Brother Libby og Health and Bible Seminar. Pahimusli ninyo kamong mga pumuluyo nga naa dinha sa palibot, hinanglan nga itagaan ninyo ni og atensyon, tagaan ninyo pagtagad tungod kay di na mo kapaabot nga may lain pa nga higayon nga moabot nga himuan og sama ana, mga pasidaan alang sa ato nga kaluwasan ug mga pasidaan alang sa ato nga panglawas. Kay kadaghanan gud sa mga tao karon wa sila kahibalo og unsaon ang pag-amping sa atong lawas. Mao na nga nahitabo nga adunay daghan nga mga bisyo nga hitabo sa tao og unya wa kahibaw nga makaguba ni sa maayong panglawas ang gitawag nato og lifestyle. Okay, ato ning kuan, ato ning tagaag pagtagad kining kinini ang kuan, tagaan tanig pagtagad nini ang mga text message. Okay, Brother John, happy Sabat ug maayong gabi sa inyong tanan dinha. Kami andam na pod nga mamati sa inyong programa. Salamat sa pagbasa. Si Arnili Diaini ang inyong tigpaminawan. Okay, salamat Sister Arnili. Okay, napatay basahon. Okay, kagabi sir, naminaw mi sa inyong programa. Matud pa ni tatay o Biblia ang hisgutan, dinhira makaduol sa inyong programa nga dunatay daghan nga masabtan. Pero ang tao og dili gyud sila mudawat bisan pa og nakasabot, dili gyud na kay ang tao aduna mangyoy kaugalingon nga prinsipyo nga maoy magbuot, dili ang Dios maoy magbuot. Salamat sa imong pagbasa, sir. Okay, salamat po. Nya nindot na nga panghuna-huna. Karon maghuna-huna ta kung kinsa man ang atong pagbuton. Kita ba mo'y magbuot nato o ang Dios ba mo'y magbuot nato? Well, ni apatay basahon, sir, pangutana ni. So dili lang tanong. Usa kay ate kinini ang naa naman tay gipahibalo na nga tubangan. Last text nga ako nga basahon. Kuya, maayong hapon ug happy Sabat ninyong tanan dinha. Ang akong angkol igsuon ning mama naka suway na gyud og pagsimba og unya ingon niya nga hayahay man di ay ang atong dughan kung makapanimbata. Salamat sa pagbasa, kuya. Okay, tinuod na. Muluag yun ang imong bation samtang nakahatag kag panahon sa pag-eskwela diha sa pagsimba diha sa Ginoo. Well, ato di ay pasalamatan usab ang usa sa atong listener, si Brother Tony Monsanto, nga subaybay sa ato nga programa. Unya, doon ako'y nahiringan. Salamat sad kayo sa ato nga radio listener dinha sa Matag-Ob Leyte, si Brother Mimi Rojas. So, Brother Mimi Rojas, salamat sa Ginoo nga gikan sa imong daan nga relihiyon. Og unya ingnong kulang pagkasulti nga ni upgrade ka, naka-upgrade ka sa pagpangalagad sa Ginoo dinhi sa atong programa, og nalipay ko, nabatian nako nga nabautismuhan ka na di ay karon, no? Og unya gikan ka sa pundok sa born again. Brother Mimi Rojas dinha sa Matag-Ob Leyte. Maayong gabi nimo uban sa imong pamilya. Lipay kay ko kay sigon sa akong nahibaluan nga ang kalendaryo nimo napuno na sa mga teksto nga imong i-take note, no?
Unya salamat sa Ginoo brother Mime Ruhas nga karon nakapangalagad gas Ginoo pinaagi sa imong kanunay nga pagsigi og paminaw dinhi sa ato nga programa. O kami nagatuog nagalaom nga daghan pagid kayo sa mga taong nangalagad karon sa Ginoo nga undiscovered pa, wala mahibalui, wala namo mailhi apan sila nagkapangalagad sa Ginoo, pinaagi silang kanunay nga pagsunod sa pagpaminaw sa ato nga programa sa kahanginan. Okay, sa dili pa ta moadto sa unahan, atong tagaag kay gayunan si Pastor Joel Tirana nga makahimo sa pagpadayag pod sa gusto niyang ipadayag dinhi sa kahanginan usa ta moadto sa pinakamin portion sa ato nga programa. Okay, salamat Brother Jono o Brother Isaw. Unya may gabi ides tong mga higala ug mga suking tigpaminaw nga naabot karon sa atong tingog pinaagi sa ato ang live broadcast sa Facebook Live o ingon man sa ato ang radio frequency, no. So salamat kayo sa inyong makanunayon nga pagsunod sa atong programa. Unya ako di ay i-great ang tanan na lang diha sa Bungdo Kagay, Bungdo proper og sa tanan nga mga naminaw dihang dapita, especially sa ato ang radio listener din ha Brother John nga bag-o lang nabautismuhan si Mr. and Mrs. Pilo Kilaton kauban siyang pinalanggang asawa si Luz Kilaton. Oh, Mr. and Mrs. Pilo Kilaton, no? Daghang kaayong salamat nga inyuhang koan gipatalinghugan ang panawagan sa Ginoo, Mr. and Mrs. Pilo Kilaton. Oh, congratulations. Nya salamat sa Ginoo nga karon nabautismuhan na gid mo nga usamo sa madeklarar sa ato nga radio listener dinhi sa ato nga program. Okay, Pastor? Kinoon niya diha sa tanan na lang gyud nga mga kaigsuonan sad nga nitabang nato sa panahon sa ato ang tulo ka krusada nga gihimo gikan sa Sitio Basak ngadto sa Kagay Uno og dayon pagabot diha sa proper gyud sa gym. Salamat kayo sa inyong pagtabang. Sa inyong mga paghago ang Ginoo nakakita gyud sa inyong mga performance niya di na ta mabalaka kaya Ginoo ra gyud ang maghatag og dugang pangpanalangin sa pagpagamit nato sa iyang buluhaton, no. So akong gipasalamatan og gi-appreciate gyud na ang inyong mga paghago og ingon man sa mga kaigsuonan nato dinha sa Bourbon Church og sa Tabugon Church nga niuban gyud nato sa pag-adto matagabi. O dako kay na nga pagpasalamat nato nga nakigbahin gyud mo sa buluhaton ilabi na gyud sa paghatod sa mensahe ngadto sa mga tao nga nanginahanglan niini. Di na kay siguro nagkatason John Barisaw tungod kay nga atong oras hilabihan ra bang paspasa mo dagan di nato mabantayan mapupos ra ang ato nga oras. So akong ibalik ninyong duha. Okay, daghang salamat Pastor, no. Okay, Brad Isaw, mas maayo siguro nga imuha nga makuan, imuha nga mas maayo siguro nga imuha nga matan-aw diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung di ining dapita o lugar ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, salamat Brother John. Unya mga kaigsunan, sa dili pa nato basahon ang mga mensahe nga midanga dinhi sa atong live broadcast, I would like to greet a happy birthday sa ako nga pinalangga nga inahan si Sister Saidi dihito. Mama, happy birthday nya. Salamat kayo sa imong pagpangga o pag-amping kanamo nga imong mga anak. Ang Dios magpanalangin diha kanimo. Nya ato ni nga pagtagad mga kaigsunan ang mensahe nga midanga dinhi sa atong programa niya si Brother Jimmer Reyes. Mayong gabi Brother John ug Brother Isaw sa tanan nga naminaw. May gabi isa diha kanimo Brother Jimmer. Niya po Sister May Molina Gicole. Good evening, watching from Hill, Saudi. Okay, Sister, salamat gyud sa kanunay nimo nga pagpakig-uban dinhi sa ato nga programa. Gikalipay namo na tungod kay kanimagong pagpaminaw o paghatag og oras kanunay nga maminaw sa pulong sa Dios sama ra nga imong giatiman gyud
og pagpakaon ang imong kalag sa pulong sa Ginoo. Kay ang bata bitaw nga dili matagaan sa insaktong nutrition sa pagkaon, ang bata ang tawag ana sa mga nutritionist, sa mga dietitian, malnourished. Daghan ron nga nahimong malnourished ang ilang kinabuhi og relasyon des Ginoo tungod sa kakulang sa gugma sa paghatag og panahon sa diha sa Ginoo. So salamat sa kanunay nimo nga pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Unya ato sa abdi ang pasalamatan ang tanang mga kaigsunan dinha sa iglesia sa San Remigio sa ilang maabi-abihon ug mainiton nga pagdawat nato kaganina. Unya salamat sad sa nag-invite gyud ni Mr. and Mrs. Edgar Gupio, last day RJ, last brother Elvis, day Jingjing, uban sa tanang mga kaigsunan. Thank you so much. Unya niya pod si Brother Rolly R. Codera. Good evening Badjun from Bagakay SDA, Carles, Iloilo. God bless sa inyong programa. Okay, may gabi is tanan taga Bagakay Carles, no? Salamat sa inyong pagsunod sa ato nga programa. Niya sab si Brother Ronilo Itang, mayong gabi kaninyo Brother John, Brother Isa ug sa tanan mga kaigsunan na minaw ug nagsunod ning programa. God bless sa tanan. Niya pod si Sister Alma Mahait watching from Daha Diot, San Isidro, Leyte. Happy Sabbath to everyone. Good evening sa tanan nga naminaw. God bless you all. Okay, daghang salamat sa inyong pagpaminaw dinha sa Daha Diot, Madam. Ang Dios magapanalangin sa imong kinabuhi, sa imong panimalay, imong pamilya, uban sa tanang mga kaigsunan nga nagsunod sa pagpaminaw sa itong programa. Niya sab nakig-uban kanato si Brother Rufino Moreno. Good eve mga kapaglaom sa kini ang mayong balita. God bless. Niya sab si Brother Ronilo Itang, mayong gabi usab Brother Joel. God bless. Niya sab nakig-uban kanato si Brother Elmodam Flores. Ang iyang mensahe, good evening nyo tulo mga brad. Brad John, Brad Joel, Brad Isa ug sa tanan nga nagsunod sa atong programa. God bless sa tanan. Okay, Brother Modam, salamat Ginoo nga hangtod karon sa gihapon mulutaw ka dinhi sa atong programa. Sa tinuod lang Brother Isaw, basta usama sa ni si Brother Modam sa konbertido sa ato nga programa. Lugay nga panahon ni siya siyang daan nga relihiyon pero ni upgrade sa Diyos pagpangalagad sa Ginoo. The Baptist man ni siya gikan within 53 years nga nangalagad sa Ginoo diha sa Baptist niya karon ni upgrade siya ganini ang sa naron ni siya ka Adventista naa sa crossing Salamanca, Toboso, Negros Occidental. Niya sab si Sister Rachel Initivan. Good evening sa tanan watching from Manila. Oy, maayong gabi is tanan taga Manila nga nagsunod sa atong programa. Unya dinhi sa atong pikas monitor ato nakita nga nakiguban kanato sila si Brother Piladel Linganay. Sister na ni Ma'am Ruchini. Sister Piladel. Asawa ni Pastor Joel Tirana wala niya si Ma'am Ruchini. O niya kinis Piladel mo ni ingihang sister, no? Niya salamat ma'am sa imuhang pag subaybay sa atong programa. Unya niya sab si Sister Trisjamin Jamie, niya pod si Brother Danilo Kinyan, niya pod si Brother John Moses Rosalios Puyot, niya pod si Brother Ronaldo V. Bragat, niya pod si Brother Brian Son Perez, Brother Larry Jr. Punay, Brother Ivan Raico, Sister Ann Kaumeran, Brother Roger Yamson, niya pod si Sister Brother Pilumar Mahusay Maglasang, niya pod si Tiudi Kaubat Dokalang, niya pod si Brother Luel Nodalo Estrira, niya pod si Sister sa Japan, Sister Kiana Faith Itang, niya pod si Sister Iris Dagnaos, niya si Sister Rochelle Negro. So sa pagkakaroon mo pa niya itong nakita nga nakig-uban ka na to alas pagpadas itong programa Brother John ang panahon na kong ihatag na kanimo. Okay, ato ning kuano ning kuan dinhi pangutana ni Brother Badoy, no? Kay ato ning basahon ni ingon man ka sir nga mag-unsa naman lang na nga naa kay relihiyon unya wa kay Kristo.
ikaw sure ka ni anang imong relihiyon nga naa kay Dios, naa kay Kristo? Mituon ako nga ang makaluwas og manluluwas si Kristo, dili ang relihiyon. Badoy gihapon ni. Kay dagang salamat, Brother Badoy. Akong balikan sa pagbasa para maklaro ni. Ingon man ka, sir, nga mag-unsa naman lang na ang nga naa kay relihiyon apan wa kay Kristo. Ikaw sure ka ni anang imong relihiyon nga naa kay Dios, naa kay Kristo? Nituon ako nga ang makaluwas ug manluluwas si Kristo, dili ang relihiyon. Badoy gihapon ni. Yes, Brother Badoy, no? Siguro gyud ko nga kining akong relihiyon na ay Dios, na ay manluluwas, na ay Kristo. Nakapaniguro ko ni ana. Unang-una, kini nga programa based on the Bible ni siya. Og kay based on the Bible, ang ako nga pagpaniguro nga naay Dios ning akong relihiyon nga gibarugan o gituhuan, naay Kristo, pinasikad sa balaang kasulatan. Unang-una, ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, pagpanulmadlong, pagpanulid ug pagmatuto sa pagkamatarong. Busa makasyur ko pinasikad sa mga butang nga nahisulat dinhis balaang kasulatan nga naay Dios ug dunay Kristo kining relihiyon nga akong gidapigan. Pero wa ko maghuna-huna nga pinaagi sa akong relihiyon maluwas ko. Kay sa Biblia ang gipaila o giila nga manluluwas mao si Kristo ug dili ang relihiyon. Ngano nga moingon ta nga mag-unsa naman lang na naa kay relihiyon pero wa kay Kristo? Unang-una, sa nunang Juan kapitulo 2 bersikulo 4 nag-ingon, siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Sa atong klaruhon ha, ang tao kuno nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Atong palapdan ug paladman, ang tao nga di na mosunod umutuman sa kasuguan, unsa ni siya? Bakakon ug walay kamatuoran. Nganong bakakon man? O kang kinsa man ni siya, Juan 8:44, kamo gikan sa inyong amahan nga mangyawa, kay ang yawa mauman ang amahan sa mga bakak, ug siya bakakon sukad pa sa sinugdan. Busa kining tao nga nagtinil og relihiyon apan wa magsunod sa kasuguan, bakakon. Ang amahan ani ang yawa ug siya nahimong anak sa yawa. Karon kanang walay kamatuoran, kinsa maning kamatuoran? Sumala sa Juan 14:6 nagingon si Kristo, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Kay si Kristo man ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Kapag kanang tawhana adunay relihiyon nga gipasakupan apan wa magsunod sa kasuguan, walay kamatuoran, but pasabot walay Kristo. Busa daghan karong mga tao nga nagtinil og relihiyon pero wa na magsunod, di na mutuman sa kasuguan, bakakon ka na og walay kamatuoran, but pasabot walay Kristo. Mo nang gitawag og Christian without Christ, no? Kristohanon nga wala gyud Kristo. Karon kung ngano nga makasiguro ta, unang-una nga naay Dios. Kung atong hisgutan may tungod sa adlaw nga igpapahulay, diha nimo masiguro nga ang imong pundok o relihiyon duna kay Dios. Kung imong basahon ang Henesis kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 3, pagkahuman sa Dios sa pagbuhat o paglalang niya sa kalibutan, siya mipahulay na nalangin ug nagbalaan sa adlaw nga ikapito. Tugkara kung unsa kining adlaw nga ikapito, walay lain nga imong makita ug masabtan. Ang adlaw ikapito mao ang adlaw nga Sabado. So dinhi pa lang nga bahindaan ang Dios mipahulay og nagbalaan sa adlaw ikapito, buti pasabot nga dinhi sa adlaw igpapahulay dinhi nimo makita ug masukod kung duna bay Dios o duna bay Kristo ang imong pundok o relihiyong gipasakupan.
Human ang Dios mipahulay sa adlaw ika-7 na nalangin og nagbalaan, ang Dios mismo ang nagsugo. Pamatii Exodo kapitulo 20 versikulo 8, nagingon ang Dios, remember the Sabbath day to keep it holy. Tanawa, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimo nga mga buluhaton, apan ang adlaw nga ika-7 maoy usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Hiyuba nga imong Dios. Kining adlaw ni nga igpapahulay alang sa Dios. Busa masyur mo nga ang imong relihiyon nga gidapigan o gibasihan nga kana dunay Dios o dunay Kristo kung ikaw nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Gawas pa niana kung imong basahon sumala sa Deuteronomio 14:2 o nagsulti ang Deuteronomio 14:2 kay ikaw mao ang usa ka katawhan nga balaan nga pinili ni Jehova nga imong Dios og siya ba nagpili kanimo nga mahimong maangkon alang siyang katawhan ibabaw sa naong sayuta. So ang Dios di ay duna siya'y pinili nga mga katawhan dinhi sa ibabaw sa naong sayuta. Karon nganong masyur o masiguro mo ang imong pundok nga gipasakupan nga naay Dios ug naay Kristo. Pamati iragod kining gihisgutan dinhi sa Living Bible sa Ezekiel kapitulo 20 versikulo 12, napakaklaro ug tin-aw gyud kaayo ngano nga maila mo nga kanang imong relihiyon nga gidapigan dunay Kristo, dunay Dios. Niya 20:12 kung ato ning tan-aw dinis the Living Bible nagingon, and I gave them the Sabbath. Tan-aw na to ato lang ning kanang ikuha sa i-translate tungod kay naa man say mga bata nga maminaw God. And I gave them the Sabbath, ug akong ihatag kanila ang adlaw nga igpapahulay, a day of rest. Ang adlaw sa pagpahulay, every 7th day. Ang adlaw igpapahulay nga gihatag sa Dios alang sa iyang pinili nga mga katawhan, every 7th day. Wa magingon every first day. Kay kung every first day pa ang gisgutan din ay aba siyempre adlaw na nga Domingo. Pero every 7th day dili gina pwede nga mahimong first day ang 7th day. Unya nagingon din as a day, nga every 7th day as a symbol between them and me to remind them that it is I the Lord who sanctifies them, that they are truly my people. Tanawa, that they are truly my people. Ang tinuod nga mga katawhan sa Dios kadtong mga tawo nga iyang gitagaan ug midawat sa adlawng igpapahulay, adlawng ika-7. Yes, I'm sure nga kining gipasakupan nako nga pundok dunay Dios ug dunay Kristo niini tungod kay ang Dios mismo maoy nagsulti nga ihatag niya ang iyang adlawng igpapahulay nga mao ang adlaw nga ika-7, adlawng Sabado, kay kini maoy timaan alang sa iyang tinuod nga mga katawhan. So matin-aw dinhi ang gisulti sa Biblia. Kaso nga lang ang nakalubog mao nga ang kasing-kasing ug hunahuna sa tao bisag siyag mituo miila og Dios, duna siya'y relihiyon pero iya kining gidumilian kining mga butanga. Maman gani nga si Kristo nagsulti siya nga dili tanan mag-ingon niya Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton samahan nga nasa langit. Papaano mo masiguro nga ikaw katawhan sa Dios? Dinhi ining mga bahina kay gihatag ni sa Dios nga timaan alang siyang katawan og kamo mahimo nga akong, that they are truly my people, mahimo nga akong tinuod nga mga katawhan. Kung atong basahon ng Isaiah 56 nagingon dinhi matud pa dinhi sa Isaiah 56 kung ato nga tan-awon kining bahina dinhi sa kasulatan, dinhi nimo masiguro nga ikaw dunay Dios sa imong pagpangalagad sa Ginoo ug ang pundok nga imong gipasakupan ang pundok nga imong gipasakupan na ay Dios gihapon. Niya kung atong basahon sa Isaiah 56 unya 2 og 6 ingon ini ang gisulti dinhi
niining versikulo 56 unya 2 and 6. Okay, niya atong basahon o nagingon dinhi. Bulahan ang tao unya raba i-detour i-divert ni sa uban pod nga kuno didto lang na o iyaras mga Hudiyo, iyaras Israel. Wow, nako. Ang gisulti dinhi nagingon, bulahan ang tao. Huna-huna kuno kung tao ka ba o dili. Kay giingon dinhi, bulahan ang tao nga nagahimo niini ug ang anak sa tao nga magapadayon ini nga nagbantay sa adlaw nga igpapahulay gikan sa paglapas niini nga nagpugong sa iyang kamot gikan sa pagbuhat og bisan unsa nga daotan. Ang gikapakabulahan sa Ginoo ang taong nagpadayon sa pagbantay sa adlaw igpapahulay. 12. Ingon man usab ang mga dumuluong nga nakigtipon sa ilang kaugalingon kang Hiyuba. Tanaw ha? Sa mga dumuluong sa English ni siya sa The Living Bible Gentiles. Kay naamagoy uban nga iyan as mga Hudiyo wa tay labot kay hintil ta. Pero gingon dinhi, ingon man usab ang mga dumuluong, meaning ang mga hintil. Nagingon dinhi, nakigtipon sa ilang kaugalingon kang Hiyuba aron sa pag-alagad kaniya ug aron sa paghigugma sa ngalan ni Hiyuba aron mahimo nga iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlawng igpapahulay. Kinsa ang mga alagad sa Dios? Ang tagsa-tagsa nga nagbantay sa adlawng igpapahulay maunay giila nga mga alagad sa Dios, mga katawhan sa Dios. And I'm sure nga dunay Dios ang akong relihiyon gidapigan. I am sure nga dunay Kristo. Nganuman, kung imong basahon ang Lucas kapitulo 4 versikulo 16, nabatasan ni Kristo nga sa matag adlaw nga Sabado tuwa siya mosulod didto sa simbahan sa sinagoga. Kaso nga lang ang kadaghanan karon nga nag-ila nga sila Kristohanon, ang ilang nabatasan Domingo nalahi sa naandan og nabatasan ni Kristo. Pwede ba higala nga ang imong nabatasan o ang imong batasan imong pulihan sa batasan ni Kristo diin sa matag adlaw igpapahulay tuwa sa simbahan? Kay ang imong nabatasan Domingo ang kang Kristo Sabado. Okay ra para nimo nga imong ilisan, imong hulipan ang imong nabatasan sa nabatasan ni Kristo nga matag adlaw nga Sabado tuwa siya didto sa simbahan. Remember, nag-ingon ang Ginoo, and I'll give them the Sabbath, a day of rest, every seventh day. Unya, ang iyang gisulti, that they are truly my people. Ang katawhan nga, tinuod nga katawhan sa Dios ang nagbantay gayod sa adlaw igpapahulay, na makasure ka nga dunay Dios ug dunay Kristo ang relihiyon nga imong gipasakupan tungod kun imong sundon ang adlaw nga igpapahulay. Si Pastor Joel Tirana maghatag og dugang pagpatinaw aning mga bahina unya kuanon ni Brother Isaw iyan tapuson. Okay, salamat Brother Jono unya padayon tas unahan. Musumpay lang ko. Kino salamat kay Brother Bado sa Bado ba to ang iyang pangalan, Brother John? Badoy, no? Okay, salamat kay Brother Badoy sa imuhang mensahe. So adto lang ko mohatag og dugang sa imuhang ingon nga nituo nakakaron nga si Kristo ra gyoy manluluwas og makaluwas. Salamat kay imo nang gituohan. So base sa imuhang pangutana nga makasiguro ba ta dinhi nga ang atong relihiyon dunay Dios, dunay Kristo? Yes, makasiguro gyud ta. Nganuman kay kung unsay mga pagtulon-an nga gipakita ni Ginoong Hesus kay nagisgot man siya sa Juan 3:15 siguro na kung masayop nga ingon siya nga usa kini ka pagpakita nga usa ka ehemplo bot pasabot sulundan ba kanang pong sulundan kinahanglan nga mga lagad ta sa Ginoo kay mosunod man ta niya ingon siya sa Juan 12:26 nga kinsa ang moalagad kanako kinahanglan magsunod siya kanako. So kung unsay atong makita nga batasan og kinaiyan ni Ginoong Hesus dinis balaang kasulatan atong sundon aron makapaniguro gyud ta nga dunay Kristo sa ato ang pundok o kon relihiyon. Kay wa man gyud lain higala nga makaluwas. Buhat 4:12
walay lain nga ngalan ilalom sa langit nga diin kita maluwas. Kang Ginoong Hesus ra gyud, no? O niya makasiguro gyud ta nga naman kaysa pagpakatao ni Ginoong Hesus din hining kalibutan na iya gyung gipanudlo ang mga pagtulunan nga iya sa Ginoo. Unsa mga pagtulunan na? Usa ka higayon yana dunay batan-on nga dato nangutana kang Ginoong Hesus. Mabasa nato ni Mateo kapitulo 19 gikan sa bersikulo 16 hangtod sa 19. Ningon ang usa ka batan-ong dato ngadto kang Ginoong Hesus, magtutudlo, unsa may angay nakong buhaton aron makapanunod ako sa gingharian sa langit or makabaton ako sa kinabuhi nga walay katapusan. Unsa may gitubag ni Ginoong Hesus? Ingon si Ginoong Hesus, kung gusto ka nga makasulod or mosulod sa gingharian sa langit or makabaton og kinabuhi nga dayon, ingon ra gyud Ginoong Hesus, tumana ang mga sugo. Nangutana ang mga batanon, hain man ini. Didto gisugod pagsaysay ni Ginoong Hesus mga higala kung unsa na nga sugo. So gispecified ni Ginoong Hesus, ingon siya, dili ka magpanapaw, dili ka magpangawat, dili ka magsaksig bakak batog si mong isig kataw. Unya matud pa sunan tahoron mo imong ginikanan ug dunay giskutan to og uban pa. Kung natong tan-awon mga higala, unsa man ni nga kasuguan ang detalye ni Ginoong Hesus, mao kini ang kasuguan nga gitawag og napulo kasugo. Sa lain nga termino gitawag ni siya moral law. Kadaghanan nato mga higala kining sugua wa na gyud ni siya bantay ug wa na ni gipanudlo ngadto sa uban. Nga gani sa pagpangutana ni sa mga batan-on ngadto kang Ginoong Hesus, unsay maayo niyang buhaton ang tubag ni Ginoong Hesus, tumana ang mga sugo. Wa na ingon si Ginoong Hesus nga supaka ang mga sugo. So sa ato pa mga higala, kay nagtudlo man si Ginoong Hesus nga atong tumanon mga sugo, makasiguro dayta nga sa atong pundok kung dunay nagtudlo nga pantayan og tumanon pang sugo, naanay Kristo mga higala. Kay dinhi sa libro sa Mateo, dunay pasidaan si Ginoong Hesus. Mateo kapitulo 5 mga kahigalaan, onya ubani ko ninyo sa pagbasa gikan sa bersikulo 17 hangtod gyud tas 19. Mao ni atong mabasa. Si Ginoong Hesus may namulong ani. Ingon si Ginoong Hesus sa 17, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. Nganong nisulti man si Ginoong Hesus niini? Kaya atong bantayan mga higalan nga sa karong panahon na daghan kaayong mga magtutudlo, daghan kaayong mga pundok nga nagbaton og balaang kasulatan, nagbaton og Biblia, pero gilikay-likaya na nila ang mga kasuguan. Kung wa man likay-likay ang kasuguan, gituman ang siyam, gibilin lang ang ikaupat nga sugo. Wa magbantay sa adlawng igpapahulay nga maong Sabado. Kung atong tanawon, tuan nagtamposisok sa adlaw nga Domingo. So sana siya sa pagpamatuod nga ningon sa Ginoong Hesus, bantaye bayan ninyo o hinumdumi ninyo nga nianhi ko dili sa pagbungkag sa sugo, nianhi ko aron sa pagtuman sa sugo. Ang hunahuna pod sa uban nga si Ginoong Hesus ra pod kunoy nituman kay ang mga tao dili katuman. Kung atong bantay atong tan-awon ang Mateo 19:16 ngadto sa 19, ang batanong dato ningingon siya kang Ginoong Hesus nga magtutudlo. Unsay buhaton nako aron makasulod ko sa gingharian sa langit? Ingon si Ginoong Hesus, tumana ang mga sugo. Atong pangutan-on daw kung wa bay nakatuman sa sugo. O ang maong batan-on, pagingon na hain mang sugo ani, gidetalye ni Ginoong Hesus, dili magpanapaw, dili magpatay. So sa ato pa, ang napulo ka sugo ang gipoint ni Ginoong Hesus. Pag humagsulti ni Ginoong Hesus niini, ingon ang batan-on dato, sukad sa akong pagkabata, ako na kining gituman. So doon na day tao nga makatuman higala sa kasuguan, ilabinas na pulo kasugo. Kaya mo man ay gamiton pod uban sa mga magtutudlo pod nga way klaro pod nga pagkatudlo nga moingon sila nga ana na sugo. Kay nianhi si Kristo dinhi nituman sa sugo, di na ta magapil-apil kay gituman na ni Kristo. Higala dili gyud na tinuod kay garantiya ni Ginoong Hesus nga maglungtad pagani ang langit o ang yuta. Atong mabasa din sa bersikulo 18 sa Mateo 5,
maglungtad pa ang langit ug ang yuta, wa gay sayloan sa kasuguan bisag usa ka kudlit, tama na siya sa sentence or tulpok period sa sentence hangtod nga ang tanan matuman. So dako din nagbili higala ang kama og ang period diha sa kasuguan. Kung dunay kama, dunay period, ayaw naglaktaw eh. Kay gusto sa Ginoo nga matuman kini. Basta no doon na pa'y langit og yuta. Pero wa na ganay langit og yuta, wa na'y kasuguan. Kaya atong mabasa din is 18. Kay sa pagkatinuod, sultihan ko kamo, nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan, bisan usa lang kakudlit o sa katulpok nini, hangtod ang tanan matuman. Ang nakanindot din is versikulo 19 gala, doon ay advice. Ningon din tungod nini, bisan kinsa nga magapahuyang sa usa sa mga labing diyutay niining mga sugo og magpanudlo sa mga tao sa pagbuhat sa ingon, kini siya pagaisipon nga iwit didto sa gingharian sa langit. Kaning word nga pagpahuyang, kanabang dili mo pamatuod nga dunay kasuguan, mo nay pagpahuyang. Nang maingon ba nga wala nang kasuguan ra didto na sa Israel, alang ra sa mga Hudiyo, wala tay labot kay mga Pilipino man ta, mga Kristiyano man ta, dili na pwede mga higala. Gitawag nagpagpahuyang. Unsay tawag ni Ginoong Hesus sa tao nga nagpahuyang sa kasuguan, nagtudlo sa ingon aron dili nabantayan, gingnan gihisgutan dinhi nga pagaisipon nga iwit didto sa gingharian sa langit. Apan kumusta man ka kadtong tawo nga magtudlo nga doon na pay kasuguan, sama sa gitudlo ni Ginoong Hesus nga ipatuman, matod pas unahan padayon nato basa ang bersikulo 19 nagingon, apan bisan kinsa nga magatuman og magapanudlo nini, kini siya pagaisipon nga dako didto sa gingharian sa langit. Mga higala atong hinuktukan og ato gyud ning pamalandongan nga nag-ingon si Ginoong Hesus, si bisan kinsa nga nagtudlo, si bisan kinsa nga nagatuman niini og nagapanudlo nga doon na pa'y kasuguan, pagaisipon nga dako didto sa gingharian sa langit. Asa may atong pilion higala? Kini bang isipon tang iwit didto sa gingharian sa langit or kining isipon tang labing dako didto sa gingharian sa langit? Kasagaran nato ato yung gustong pilion kana yung mahimot ang dako. Kaya na bitaw sa posisyon, di man kita ganahan magpaawit sa posisyon. Ganahan magita nga kita mo'y naas dako nga posisyon, taas nga ranggo, o garipod taspan pod nga mukaon tagpan, daghan magid nato, nagagi magitag pagkabata, di gud ta mo dawat o gamayng pan, kay adto gid ta mo pili sa dako. So samang pagkaagi og pagkasulti mga higala, mas nindot di ay paminawon nga mo tuman ta nga dunay sugo, o niya musulti sabta nga doon na pa'y sugo nga ipatuman, kay isipon ta nga dako didto sa gingharian sa langit. Higala dinhi ako idugang na lang sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 27, kay naglambigit man ni mahitungod sa relihiyon. Dinhi mga higala sa Santiago kapitulo 1 27 naghisgot nga duna biyay relihiyon nga dili bulingon, onya kining relihiyon na putli, onya doon na ni siya usa ka gitawag og description, mao ni nga description Santiago 1:27. Ang relihiyon nga putli og dili bulingon at tubangan sa Dios nga atong amahan mao kini, ang pagduaw sa mga ilo og mga babaeng balo, sa ilang mga pagkaguol og pag-amping sa kaugalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Diha dinhi ang akong kuhaon nga quotation or mubo nga hatagag kahulugan mga higala, kaning word nga pag-amping sa kaugalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Kaning pag-amping sa kaugalingon nga dili mahugawan sa kalibutan, doon na ni siya description nga gisulti si San Pablo dinhi, ato ning mabasa dinhi sa unang Timoteo 6:14 nga kini mao gid ni siya usa sa mga rason og hinungdan nga makasiguro gid ta nga kining iglesia or pundok nga gibarugan sa mga higala nga mga Seventh-day Adventist doon na gi Kristo. Mao ni atong mabasa sa unang Timoteo 6:14 nagingon, si Pablo ni nagtugon ngadto kang Timoteo, ingon siya, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga mahigawas kini sa buling og mahigawas sa mga pagsaway hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo.
sa Santiago 1:27 naghisgot nga dunay reliyon dili bulingon unya magamping gyud nga dili mahugawan. Unsa may kinaiya nining relihiyon na nga magamping man nga dili mahugawan sa kalibutan? Gitubag ni Pablo sa unang Timoteo 6:14 nga ang sugo di ay maoy ampingan nga mahigawas kini sa buling og sa mansa aron magpabilin nga putli matod pang Pablo hangtod sa pagtungha ni Ginoong Hesukristo. So sa ato pa kini siya pagabantayan hangtod sa pagbalik Ginoong Hesukristo, hangtod pa ni sa bagong langit ug sa bagong yuta matod pa sa Isayas 66:22 ug 23. Salamat higala sa imuhang pangutana ug sa imong mensahe nga gipadangat dinhi nga imo na diay gituohan nga si Kristo man luwas unya sa pagpasiguro nga dunay Kristo ato nang mapasiguro nga dunay Kristo sa pundok nga atong mapasakupan sa diha nga kita magtamod na usab sa gitudlo nga mga pagtulonan ni Kristo. Daghang salamat ug maayong gabi ug akong ibalik ngadto kang Brother Isaw. Okay, salamat Pastor Joel nga sa dili pa ta mohatag dugang pagpasabot mga kaigsunan ato sa tagag kagayunan sa pagbasa ang mga mensaheng napuno. Sa atong live broadcast na si Sister Judean Hista Balye. Good evening mga brothers, may gabi nay Riling and nay Julita ug sa tanang listeners and viewers. Niapod si Brother Ben Golfan watching from Paypay dan Bantayan. Good day Brad June, Brad Isaw sa tanan nga naminaw sa programa. God bless you all, Ben Golfan sa Paypay. Salamat kay Ben sa mga pagsunod sa itong programa. Niapod si Sister Jeannie Fermin. Amen for that mga brad. Niapod si Sister Belinda Luhira Tirana. Amen. Niapod si No Rights Fu. Amen. Niapod si Siluna Ritanal. God bless Kuya June og sa tanan ninimo kauban dira og sa mga naminaw. Niapod si Sister Miggy or Brother Miggy Jen Yuri. Good evening Brad John. Please ko og appeal sa inyong prayer si Sister Dilma Ando para sa iyang gipamati nga sakit karon sa diabetes. Salamat and God bless. Sure, no? Dilma Ando? Dilma Ando. Oh, okay. Sure. Niapoy contribution na, Brother John? Original listener na ikuno Diha ni Skumbado Tabugon. Okay. Ato ni nga iyam po during sa morning and evening worship, Dilma Ando. Niapod si contribution si Brother Henry Mindalos. Good evening Brad Baduy. Og sa tanan nga naminaw karon makalaom jud ka niining programaha kay sa tanan gisulti dinhi kamaturan jud kay mismo ang Ginoo jud mao'y nagsugo nini nga iwali ang mayong balita aron ang tanan nga motuo mamaluwas unya sa pagbalik sa Ginoo Brad Baduy sigurado gyud ning gipasalig sa Ginoo magkita ra unya kita sa langit uban sa tanan nga naminaw karon gikan diri sa Camotes Island. Tambal sa diabetes paimna lang og dahon sa bayabas ug dahon sa labano kada adlaw kaduha buntag og gabii kana lang maoy nakaayo nako napulo kadahon nga bayabas ug napulo sad kadahon ang labano kana lay ipamintin. Salamat sa information Brother Henry Mindaros. Okay, dako na kay nang atabang kani magong pagsigi og tumar aning tambal nagtuo tag tambal na pero reliever na. Sige kag maintain ana para kunuhay sa imong diabetes pero gipugngan ra ang pagsaka sa imuhang sugar so mas labing maayo. Pila ni kadahon sa bayabas napulo kadahon sa bayabas og napulo kadahon nga sa nga labano i-maintain kaduha sa usa ka adlaw buntag o sa gabi. So salamat kayo ani mo kuan kita admit kita ani may tungod aning herbal kay ug ari gid ka magkuan ni mga synthetic medicine sa maragyod nga nag-allow ka nga adunay daghan pa nga mga sakit nga moabot sa imong lawas. Thank you so much. Remember sa diabetes napulo kadahon nga bayabas og sa labano no niya ituson na siya pabukalan buntag og sa gabi. Unya niya pod si Brother RG Murray Vargas punay Ibanez sa evening mga kapaglaom. Everyone, God bless of our program. Niya pod si Sister Kiana Faith Itang. Jesus is the Lord of the Sabbath, Mark 2:28. Amen.
So ngadto ta mga kaigsunan sa paghatag og dugang nga pagpasabot sa pangutana bahin sa pangutana ni Brother Badoy nga naa sigurado Badoy nga sigurado bagyod nga naay Dios ang ato nga relihiyon kay siya mituo na kang Kristo nga mo'y atong manluluwas. Salamat kayo Brother Badoy sa imong nga nindot no nga mahog na sad testimony kay nagpadayag man sad ka nga mituo na ka nga si Kristo ato nga manluluwas. So agi og dugang ingon ani mga kaigsunan og mga kaiglaan sa Juan Gis dunay gipamulong si Kristo. Juan Gis 27 ingon ani ang gisgutan ang akong mga karnero but pasabot katawhan ni Kristo or katawhan sa Dios. Ang akong mga karnero nagapatalingog sa akong tingog but pasabot ang mga katawhan nagapamati sa tingog ni Kristo or tingog sa Dios og ako nakaila kanila og sila nagasunod kanako. So ato ni nga bantayan ingon si Kristo ang iyang mga katawhan nagapatalingog sa iyang tingog og siya nakaila kanila og ang katawhan nagasunod kang Kristo. Now mga kaigsunan og makiglan ato nga tanawon unsa may sundon diha kang Kristo ay aba siyempre sa diha nga nagpakatao si Kristo tanan nga yang mga buluhaton tanan nga yang pagawi tanan nga mga kining pagtulunan nga yang gipadayag samtang nagpakatao sa nining kalibutan na mauto ang ato nga ngayan nga sundon. Prueba kung ato nga lantawon og susihon mga kaigsunan og makaiglaan dinhiya sa balasahon sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21 ingon ani ang gisgutan kaysa maong paggawi gipanagtawag kamo maingon nga alang kaninyo miantos man usab si Kristo nga nagbilin kaninyo usa ka panag-ingnan aron kamo managsunod sa iyang mga tunob. So si Kristo nagbilin og usa ka panag-ingnan or sulundan nga aron mo'y atong sundon mga kaigsunan og mga kaiglan. Unsa man ni nga mga sulundan? Kung atong basahon ang Mateo kapitulo kapitulo 5 bersikulo 17 mga kaigsunan ingon ani ang ato nga mabasa nagingon si Kristo ayaw kamo paguna-una nga miani ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta ako miani dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman nini. So meaning mga kaigsunan og mga kaiglaan kung imong lantawon ang sulundan nga gibilin ni Kristo mao ang pagsunod pagtuman sa kasuguan sa Dios. Kung imong lantawon Lucas kapitulo 4 bersikulo 16, Lucas kapitulo 4 bersikulo 31, Lucas 18 mga kaigsunan 18 ngadto sa 20 imong makita nga si Kristo nagsunod og nagtuman sa adlong igpapaulay, si Kristo nagtudlo sa pagsunod og pagbantay sa kasuguan sa Dios. Kung inyong tan-awon ang pagtulunan o relihiyon pundok sa Seventh Day Adventist sama sa gihimo ni Kristo nga nagsunod sa napulo kasugo, nagbantay sa adlong igpapaulay, nagtudlo sa pagsunod og pagbantay sa kasuguan sa Dios, ang Seventh Day Adventist mga kaigsunan maupod ang gihimo. So kung imong lantawon og susiyon matuod makahatag mig garantiya nga ang pundok nga among napasakupan ang Seventh Day Adventist mga kaigsunan ug makiglan dunay Dios ngano tungod sa rason ang pagtulunan sa Seventh Day Adventist nga gisunod o gitudlo mao man ang pagtulunan nga iya sa Dios nga gitudlo sa balaan nga kasulatan. Well mga kaigsunan ug makiglan wala naman tayo nga panahon. Salamat sa inyo nga pagpaminaw sa dili pahingpit tapuson ang ato nga programa niya ang atong closing song maingon man ang ato nga closing prayer. Okay mga higala magampo kita dalang tanan o makagagahon nga mga Diyos na kastrunos kita sa langit daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong panalangini ang tanang nagapaminaw dadas kahayag sa kamaturan nga mga pagalaga di kini mo gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuon nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala daghang salamat sa inyong pagpaminaw kini na lamang ang inyong mahigala sa kanginan ang Diyos magapanalangin kanatong tanan.